sa tao. There is a version aning dala na ko Catholic Bible, but the Sabbath was made to the benefit of man at not to the benefit of the Sabbath. Mura siya kuan ba? Ang helmet gihimo siya para sa ulo aron protection sa disgrasya, no? Mura ginana ang iyang analogy. Pero dire ang Sabbath gihimo siya sa Ginoo kay benefit na para kanato. Dinhi dili na sukaran ang Hudyo hintil. Kaya tungod sa Genesis, gibuhat yun ang Sabat sa wala pa mahulog ang tao, tungod kay kini timailhan o pahinumdom nga ang Diyos manlalalang o pigbuhat sa kalibutan o langit. Sindi, kung manginginig kang Sabat, imo gihinumdom ang adlaw sa pigbuhat. Umaong adlaw, diin ang Ginoo may otoridad sa creation. Okay. Ino din sa Genesis chapter 2 verse 2, now at last the heavens and earth were successfully completed with all that they contained. So on the seventh day, having finished his task, God ceased from this work he had been doing. And God blessed the seventh day and declared it holy, because it was the day when he ceased his work of creation. So diri mga kaigsunan, ipakita sa Ginoo nga ang adlaw ipapahulay mao ang adlaw nga iyang gipanalanginan, gipahulayan o gibalaan. Tungod kay wala siyang pahulay kay gikapo siya, nahuman iyang trabaho. Kung human ang trabaho, hunong gyud ka, sis na imong labor kay wala man kay buhaton. Karon, diri sa Exodo naulipon ang mga Hudiyo, dili lang Hudiyo ang kauban dinhi sa mga dili na Israelita ang kauban nila diri. Kauban sa nila diri ang mga tagalaing yuta o Exodo 20 versikulo 8. Remember to observe the Sabbath as a holy day. 6 days a week for your daily duties and your regular work. But the seventh day is the day of Sabbath. Rest before the Lord your God. On that day you are able to do no work of any kind, nor shall your son, daughter, or slaves, whether men or women, or the cattle of your house guest. Kani house guest diri mga kaigsunan, bisita ni dili ni mga taga-Israel, nauban lang nila ni nga dili mga Hudyo. Ngano kinahanglan magpahulay kay for in 6 days the Lord made the heaven and earth, the sea and everything in them, and rested the seventh day, so he blessed the seventh day and said for rest. So dinhi kita nato gipahinumdom sa Ginoo nga ang aday papahulay kinahanglan bantayan nila kay mao day na tigma-tigmailan nga gibuhat sa Ginoo ang langit ug ang yuta. O unya dinhi mga kaigsunan, mga pinalanggan ng kauban ngano kinahanglan man ipahinumdom sa Ginoo kay naulipon sila sa Egypto. Kung maulipon ka sa Egypto, lahi ka pagtulunan ay mga tunan dito, kundi ang yung pagtulunan mga Egyptians mo nagipabalik sa Ginoo pahinumdom ang maong kasuguan kay nakalimot sila. Unya diri sa kauban na diri dili lang Hudyo ang ipahinumduman ani ka. Diri sa Deuteronomio 29, Deuteronomio apil pa wala dito. Wala pa gipanganak, apil na siya sa kasuguan. So kita wa pa ba gipanganak unya ingon masisa sa tao ta, therefore ang Sabat para sa toa. Okay, diri sa 29 14 15. This, there is a 13. He wants to confirm you today as his people and to confirm that he is your God, just as he promised from your ancestors Abraham, Isaac, and Jacob. This contract is not with you alone as you stand before him today, but with all future generations as well. Nga sa Bisaya pa, wala pa na tao. uban pa, dili lang wala ko gahimo og mga pakigsan ug kabalauran para lang kay Abraham, anak Isaac ug Jacob ug sa mga naa diri. Lakip na sa mga wala pa nahimugso nining kalibutana. So kay wala pa nahimugso ang mga tao nga mga Pilipino, kita, therefore ang Sabat para gyapon sa tuwa kay ngano tao man ta. Nga si Kristo. So si Kristo ato modelo unsa man nga adlaw yung ginsudlan. Basa Lucas 1:26, ang ingon dinhi, as was his custom, he went to the synagogue every
Saturday. Klaro kayo, Saturday ang adlaw sa pagsimba. Mo na nga si Kristo, ingon pa rin sa 1 Pedro 2:21, ingon siya nga ako siya ang hingpit nga panagingnan. Ang atong perfect na model. So kung unsay kinabuhi ni Kristo nga isa na ang kay atong tema Sabat man, makita man diri litra por litra mabasa bisan sa mga libro sa Katoliko, nga ang Sabat di ay nga Sabado mao gid ang adlaw sa pagsimba. Dinita sa inyong libro Katisismo para sa mga Pilipinong Katoliko. Ingon dinhi nga ang Sabat di ay ang Sabat di ay sa page 298 si Kristo, dira page 298. Si Jesus at ang Sabat. Bagaman nakasulat sa 4 na ebanghelyo ang pagkamasunurin ni Jesus sa pagtupad ng Sabat sa pagdalo sa mga pagsamba sa sinagoga. So ang pag-adto ni Kristo dahil sa sinagoga, samba to. Sumala aning libro ninyo mga kaigsunan. So dili na ninyo kumapangutana, mabasa ba litra por litra diya sa Lucas 4:16 ang pulong nga pagsimba, dili kay nga naman makita man diri sa gisulti sa inyong mga pare nga pirmado sa CBCP Catholic Bishops Conference of the Philippines nga naapay Hill of State ni Archbishop Leonardo Legaspi nga chairman sa ECCCE nga si Jesus nagsimba siya sa sinagoga every Sabado. Nya unsa ingon ni Jesus? Sunda ko ninyo. Nya ningon si Jesus kay ka ang Sabado kabahin man siya sa ikapat nga sugo sa napulo ka sugo sa Juan 15:10 ako magmatinumanon kamo sa akong sugo sama nga ako nagamatinumanon sa sugo sa akong amahan. So kung si Kristo nagmatinumanon siya sa sugo, mga kaigsunan mo nang musulod sa sinagoga kada Sabado. Pero naalay buhat sa Sabado nga pwede uyunan. Unsa man sa Mateo 12:12 uyon ang pagluwas og kinabuhi o pagbuhat og maayo sa adlaw ipapahulay. Kana mo kaon ka, mga isdi magluto man pud mi. O katong dito sa kwan, ang issue dito sa Exodo nga nagluto lahin man tong klase nga pagkaluto kay mangahoy lagyo, disyerto dito. Lagyo kayo niya si Jesus kay iya ra magikuha ang mga nangutlo siya kuha, iya ra magyari siya kamot. Kay kaning uhay, mapulpog na siya, pwede na kaunon hilaw. Dami din ang uhay. Unya pwede po mukaon og basta mabusog lang ka sa adlaw pagpahulay. Kay problema na yan ay rescue hono na kay silingan gatakis kasi gusto na nimo. Naay tawo nga nagdaot, ayuhon. Kay problema kay buhat sa pag-ayo man na. Ang sunod na mga Sabado dili Sabado sa Hudyo nga nay nadungag. Ang Sabado sa Hudyo gitawag ko siya Mishna Sabat o Mishmot o kanang halaka. Kanang halaka gidungag na nga balaod nga mas lisod na hinuong kaayo sundo ng aday papolay. For example, bawal sa aday papolay mag-aswat o higanan. Bawal na. Bawal sa aday papolay bisan karon sa Israel. Bawal sa aday papahulay ang magdala og kanang ibugatan og 5 kilo trabaho na dana. Bawal sa namang luwa. Kuyaw na kay nang nana ang asin mga kasuluhan, wala may nana. Pag-ablig doorknob, bawal na. Bawal po kay nakato kong amigo to sa Israel, gisugo man sa audio nga Sabado mo to. Filipino, please open the door for us because it is considering a work for us a Jew to open the doorknob. Trabaho na daw. So dili na po na mao. Mo na si Kristo ang modelo nato. Si Kristo wa po kay mabasa. Nagbantay sa Domingo wa po. Ang makita nato diya si Kristo nag-adto gi sa sinagoga kada Sabado. Unya kana sinagoga kay dili man lang Hudiyo ang nadiha, nasagol man. Hudiyo mga hintil na amay mabasa. Kato sa buhat 17:2 nga makita dito sa buhat 17:2 na si Pablo misulod sa sinagoga nagtugi sa mga Hudiyo 2 seconds. Og nakidebate siya kay ngano man di man mo to mga Hudiyo si Kristo Time down. So time na. So kanisa na tagay sila oras. Utana. 10 minutes. 10 minutes yapon. Sige kuya, utana kuya. Ang utana. Ang oras na eh. Okay. Kamu ka. Wala may limit. Pwede nyo gilimit. Atong kita gaag sukod ang espiritu. Sige. Ato, 1 Corinthian.
Kung i-share, ipasabot yun, explain taman paguman. Kay katong limitan tong espiritu. Antay oras ito kay Kuan mo siya, nga design, nag-debate ba nga, kuan? Formal lang niya. Formal Mor- lang siya. Formal na. Pero dili gini ingon nga lantogi nga binirahan yun. Wala. Kumautaw na. Nalantay protocol nga oras yun. Sakto na. Kaya nagtuon ta ni, nindot man, dugay-dugay nga tani dayon. Una, nga pangutana, Sige. dugay na kas katoliko, pila katolik, diya ka na bunyagan. Dali. Diligyan, unsa man tabuha nga ni hawa kas katoliko. Ang kuya, kung hindi pa mahayo kuya sa Tobe Sabat, mako'y dapat pinipungkapan. Kana lang sa nga topic. Diya nga dapat tapit. Sunod, pwede na ito na yung timang, anong ibalin ko. Pwede, bunat na. Kay, gusto mo gud, madto tong grade 2, ya grade 1 wala pa ta. Ito pa, mga gitag kinder, hindi ka magsugod, ganun na grade 2 man ka, na ba? Kaya ang topic naman ko na atong nasgutan ka ganina. Oo. Dapat Kay, may pangkapan. kaonin mo ang labels pinaka-ubos, kay ang ginoo naman sa mga ubos. At ito sa label mo ubos, kapag yung unaon to, ang tao wala pa. Kaya di sa dato nga label, taas-taas mo itong nga label. O kato itong apason, wala tayo makuha ang pagtungunan. So, sabi pangkapan mo kuya, abot sa kumayan. Mungit mayag, pagsugod ba lang yun? Muna ang mo itong ngayon ko nga, pinakatuloy ka sa katoliko nga ni Hawa, sa inungdan, no? Kaya kato ta sabak di, katuloy ngayon ko ng birto, ikadwa, ang atong gi-explain, libro sa katoliko, kung saan to pagkuha nga mahimutang Adventist, wala man tayo libro sa Adventist. Si pangkapan mo? Ang magandang buta na, imong gi-explain ang Adventist, pero ang libro sa katoliko atong gamit, kung saan to na pag-probe. Masaka bro. Mm. So, nagpasabot nga ang Biblia, nagin ang doktrina sa Seventh Day Adventist, Seventh Sabat. Sa Biblia nga, dili madinay sa kaparian nga nagi Saturday o Jesus. Nagbantay din sa adang Saturday, nga modelo na to, mo nang nahimugitang isdiigid kay sumala pa sa, wala na kumadala to referensyato, newspaper to siya sa Michigan. Usa ka pangalan to St. Pauline, na kung mubasa ang tanang mga tao sa Biblia, mahimo di sila logically Seventh Day Adventist. Malagi, buha ta, gabasa ito imong ingon nga sa katoliko ni nga Bible, niya, saan to pagkuha nga imong Adventist nga imong explain Bible mas Katolik. Okay, ang Bible sa Catholic magod, niangkon sila nga Saturday gid ang atay papahulay niya. Nga tingala man ta nga nganong imbes nga mahimong Catholic noon ang mga tao, mahimo na hinong Seventh Day Adventist kaya ang Seventh Day Adventist mo may giaprobahan sa Katoliko nga libro. Nga mo'y adna sa pagsimba sa Saturday. Saturday. Saturday gid mabasa kaya ingon niya si Jesus mga tumodilo mo ang atong hingpit nga panagingan. Lagi, unsang tiga manasugod ang Katoliko mo inimong una. Kaya Ako unsang mong- tiga nasunod ang Adventist nga mo itinuod. Ang akong go di pamatod din Saturday. Lagi. Saturday mo aday papahulay mo na akong giandaman. Pero kung sa sunod, pwede. kung gusto ka historical truth church, Pwede ba? sige ato na i-arrange para organize. Sige, sunod pa ko na. Kaya kato manggod, bikil manggod nga mahimot ang grade 2 puta lang kinder. Kuna di so explain sa grade 2, di siya murag atong i-blind ba? So kuya, dili ni mo maguba day akong kanday, ang akong gibarog about sa Sabado. Pwede mo ko na kubon, pero dili mayo nga ano man Biblia ra man gyapon. Biblia. Ang pagsabot lang may kulang. So dili lang nimo mapangutana ang akong gibarog. Pwede na ko imong pangutana. Kasi Kato lang 10 commandments nga imong gibasihan, Exodus 20. Sige. Ang bikil ato kung imong pilion tong pulo, nagpili ra ko bang pila ka buok. Kung hurton itong pulo, dili pwede. Okay, akong tema mong good Saturday. Nag-focus ko sa Saturday karon. Mo nang gusto ko organize o ba nga focus yun sa usa ka topic. Mo nang ang Saturday Sabbath naa siya sa 10 commandments. Mo nang dili na ko tandugon ng uban kay Saturday Sabbath ra man ato gisgutan diri kuya. Wala gi. Lisod ba nga murag ato inanagon magtuon tanong murag ato nung iblayin ang atong igsuon. Sabi na mingon Katoliko pa ka sa una. Murag iblayin pud ka. Di so lang ta sa 7 day i-focus tinuod wala man nagitudlo sa Katoliko. Pero nganong naigay mo? Kasi mali pa tayo ba? Oh. So wala man ko giblind kuya kay ang kamatuoran may nung nagpagawas na ko noon. Kay Ay, igon pa kamatuoran? sa Juan 8:32 kinanan mahibala ninyo ang kamatuoran kay kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Nya kamatuoran mao na isa nga pagtuon ka sa kasubuan.
sa Salmo 119 verse 142 o 144 o 151 nga ang imong kamatuoran o Ginoo mao ang kasuguan ug ang kasuguan kamatuoran. Hindi ang kamatuoran lagi yung ta, ang kasubuan, dili na to piliwan ng kasubuan. Kasubuan tanan diya bitaw base aron ligon ang Adventist. Ligon din ang Adventist. Maligon ang Adventist kung paong ginang napulo. Kaya saan ito pagligon sa Adventist nga mismo nabikil na galitan ng Ten Commandments. Kaya ang Ten Commandments, mura mang ipili ang lang pahulay, katong uban, wala ito labot. Kung yung tagtima, adaw lang pahulay, ito pa, ambot o tinuod mo kita maluwas kay kung sundod na ng pulo, natin gipili, natin gibili, natin wag i-apil. Pero ang atong diskutan karon mao tang Saturday Sabbath. Oo. Simba gyud sa kanon. Oo. So dapat dito ka mangutana kuya. Kaya ron dili ta mawala. Lagi, Kay kuan magod spread ka generic ra kay imong term. Unya spread ra kay ang imong target sa punto sa akong gibarog. So dapat imong tumbahon ang akong gibarog. kana lagi, ingon man ka kung saan mo pagpamutan na Mana pagguba. pangutana ko kuya sa akong gisulti. Oh, kana. Mo to'y sakto nga dapat imuhang pangutan nga sulti ko ani. Na ba kay nakitang buslot ko. Kuya, bot pasabot wala di kay nakitang buslot sa sulti. Kulang pa. Ako lang pa. Dagko kayong buslot, pero atong ginamanam ni og pilot aron makita na to insa bilin tinuod ng buslot. So bot pasabot kuya, nakita niyo ang buslot pero asa ang buslot? Sige, balik ta sa Mark chapter 2. Sige. Okay, Mark chapter 2. 27. Say this. Marcos is by the city. Sa okay tara. Tingnan din ni but Jesus replied, "Did you ever heard about the King David and his companions go hungry and were in the house of God?" 27. But the Sabbath was made to the benefit of man, and not man to the benefit of the Sabbath. So gihimo ang Sabbath kuya, benepisyo sa tao. Kunya dili mo dawatan na benepisyo sa Dios kuya. Tanan, dili kay usara. Asa gidawat ni mga Sabbath day Saturday. Gidawat ko na siya. Ay praise the Lord. Kung mayon kung musimba ko sa Sabado, pwede ka adlaw tang musimba. No, musimba po og Domingo na po. Musimba ko sa Sabado, kaya kamo manimba mo Domingo. Ang Domingo sa Moa, mo na yung unang adlaw sa semana o balik sa trabaho na siya. Napod may worship ka ng family worship. Dayon, una, tumingon ta karon puro man ta mga Bisaya. Nga anong naging English man mong gamit? Pwede na ko kanang gamitan piya, sagot ka. Pwede, kung kanay mong Bisaya. Kay gamito na ko akong Bisaya kod. Sige mayo. Sa man yung pangutana ko yan. Oras na yun. Unya mingon si Jesus, ang adlaw ipahulay gibuhat alang sa kayuhan sa tao. Apan wala buhata sa tao alang sa adlaw ipahulay. Busa ang anak sa tao mo ay magbuot sa aming buhaton bisan sa adlaw ipahulay. Pangutana. Kagawasan di Kagawasan. Ay kagawasan. Pero, ang ingon diha, dili ka ulipon sa aday papahulay. Pero, ang aday papahulay, gihatag siya blessing. Kayuhan gani. Kayuhan lagi. So, kayuhan, dawat ka na ko yan. Kayuhan na si Kayuhan Moa. mo, wala may daw to. Ay, praise the Lord. Kayuhan giday si Moa. Sa'yo po din ang simba kong Sabado. Kaya ang Katoliko sa una, di ba? Pag-resil, bisan po din Sabado. Minsan sa Sabado. Katulad yung ko, kabalistan niya di karon. Pero ang teaching mo itong kaon, na makuha ang kayuhan ang tao. Kaya mingon karon nga, murag bukon ako ay mga adlaw pahulay. Karon, kung mingon tan, simpan ako sa adlaw pahulay. Unsa may kayuhan man akong makuha na, ang akong batasan, maulawang gyapon. Pero ang atong diskutan diri kuya dili about sa kinayas personal na tao kundi ang adlaw sa pagsimba. Wala to. Lagi, munay, unsa may tuyo ang simba, mag-usab ta sa batasan o perminti ba lang atong batasan? Sa bala ni Kristo, ang pagkuan, ang pagsulod sa simbahan, giisip niya ni simbahan nga murag ospital. Oo. Nga siya mao ang doktor. Ningon kay siya nga wala siya mianhi aron ayuhon ang naayo na. Kundi kadto mga masakiton. Oo. Wala nga kung tanaw kag tao, ningon gid siya nga ayo gid tanong tao kay tao makapandol man na siya. Bisan kay mga pare pastor. 9 seconds. Mga pandol gihapon na ilang kinaiya. Ang imo tanaw ninyo si Kristo, tan-awa ko ninyo. Unya si Kristo musulod mag sinagoga, sunod gid ta. Manang imo man gidawat ang kayuhan, nalipay ko karon kumutaga nga nahimong panalangin ato panagdiskutan kay gidawat na nimo kuya ang kaayuhan nga mao ang Sabat. Time na. Ano man to, Brad?
Sa rebuttal to, ang akong pangutana. Oh, tana pa to. Tapos na, Oh. 10 minutes sa mo mag-explain. Ano yun mo? Ito kung kauban niya po ito miyagi. Oo. Wala mo to, ang gata kaya walay mo to, walang Biblia. Ah. Lagyan mo to, ang usal lang na bikil. Ayo siguro paingon nga Biblia na sa Katoliko.